ang hilabot man ni Lord. Sa mga butang, gabi na po, okay lang, pero dili idea sa iyong atubangan. Forgive us. Cleanse us, Lord, by the blood of the Lamb. And make us worthy. Make us worthy, Lord. Make us worthy. Nga musik pa mo dahil nga nimo. Salamat sa iyong balaan ng gamili na dugo. Nga nagalipyo ka na gikan sa among ulo pa ingon sa among lapalapa, O God. Salamat sa kalimpyuhan. Salamat sa kabaguhan. Salamat sa iyong tabang, O God. Hallelujah. Salamat usab sa bago nga kasing-kasing. Karon nga kagabi, O God. Kasing-kasing nga nagtinguha. Ug walay laing gitinguha kung dili ang mapataas ka, Ginoo, ug matuboy ka sa among matagusan nga kinabuhi, O God. Hallelujah, hallelujah. Glory. Oh, we lift it up, Lord. Hallelujah. Oh, glory, glory. Karon nga kagabion, Ginoo, padayon na among gitinguhan ang kalimpyo sa among kasing-kasing nga nakanimo, O God. Hallelujah. Give me a clean heart. Give me a pure heart. Remove this stony. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. This is my heart's desire. My longing, my deep desire. Remove this stony heart in me. Give me a pure heart. A heart that's undivided. A heart that's pure and true. A heart that's only sees you. A heart that loves you so.
sa mga usapang imong kinabuhi. Hallelujah. Nakapray na ba mo sa iyong pagalingon ng imong Lord once again? I dedicate my life, my heart, unto you, O God. Oh, we offer our lives unto you, Lord Jesus. We offer our hearts unto you, God. Sa mga sa palingkod, sa trono, sa among kasing-kasing, O Diyos. Lord, sama sa diampo ni Pablo, nga nasayod ka sa among tinuha. Ang among tinuha nga mapahimuot ka. Ang among tinuha ang musunod sa imong kabubuton. Pero Lord, adunay mga panahon nga kumuunsa kataas sa among tinuha nga mapahimuot ka. Kabaliktaran ang magawa sa among matag sa kakinabuhi. Holy Spirit, dili na mo kaya umalas ka. Once again, amo kang giimbitar sa among matag-usa ka kinabuhi to take over, take full control of us. Gusto nila mahimong maayon sa imong katipangan. Pero sa mga panahon na mo ning gitimuha ka baliktaran ng gawas, O God. Pero nagtuo, masukat ka rin nagagabhiyon. Hinay-hinayin ni mo mag-usap, ang among matag-usa ka kasing-kasing, ang among matag-usa ka unang-una, O God. Tungod kay walay imposible nga nahaganit. Ang ikaw, Balaan na Espiritu Santo, ang mutabang ka namo. Not by our might, nor by our power, O God, but pinaagi sa iyong tabang, Balaan na Espiritu Santo. Wala'y dili na mo kaya mabuhat. Wala'y dili na mo kaya mabuhat na mapahimutan ka sa aming kinabuhi, Lord. Hallelujah. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and truth. Come on, once again. I'm reaching.
sa ato ang mga pag-ampo. Madayon nato ipataas ang ato ang panimbahon ugma gikan sa ushering, paingon sa praise and worship, paingon sa word sa Lord na ubanan kita niya. Amen. Come on, let us pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, padayon ka namong ipataas o padayon namong ipataas nga nakanimo ang among panimbahon ug mga adlaw. Daghang salamat, Lord, na karon palagdaan nga kagabihon kani nga dapit imo nang pagapunon sa imong balaan nga Espiritu Santo. Even Lord, ang imong balaan ug hamili nga dugo imong ipadana ani nga dapit, O God, that no form, Lord, and plans of the enemy shall prosper in this place, O God. Salamat, Ginoo, ng imong balaan nga Espiritu Santo. Mupabati sa imong katawhan sa tanan nga manimba o mga adlaw, O God. Bisan pa man sa tanan nga manimbahay. Salamat, Ginoo, nga wala sila rason o wala nahimong baba, Ginoo, para dili sila makatunga og mga adlaw, O God. Ba't karon pala nga kagabihon, imong pagahigapon ang ilang matagusa ka kasing-kasing, Ginoo, nga mahimo silang excited, O God, nga makig-fellowship og mga adlaw, Ginoo. Salamat, Lord, nga inausap nga kasing-kasing imong pagabaguhon, kasing-kasing, Ginoo, nga mahimo kang sentro, kasing-kasing, Ginoo, nga magtimuha, Lord, nga mapasidunggan ka. That's why, Ginoo, ug mawalay rason nga dili sila muanhi, O God. Salamat pala, Ginoo, nga gikan pa man dito sa gate, O God, gikan sa ushering, Ginoo, nga mo-welcome sa tanan nga mga bisita, mabati na nila ang imong presensya, O God. And Lord, sa imong pulong, sa magdala sa imong pulong, daghang salamat, Ginoo, nga kini nga pulong, Lord, mahimong timely na pagpapag-o sa among matag-usa ka kasing-kasing, anoint the servant nga imong pagagamiton, O God. Daghang salamat sa pinasay nga anointing, daghang salamat kay imong piyadad o anointing, Lord, and heavenly knowledge, wisdom and understanding, O God. Salamat, Ginoo, sa double portion of anointing, Ginoo, nga imong ipaabot, O God. Salamat usab sa boldness, Lord, to share your word, O God, to share your truth, Lord, sa imong katawhan, O God. Bisan pa man, Lord, sa music team, sa mga dancers. Salamat, Ginoo, nga magkaroon mig hiniusa, Ginoo, nga anointing, nga nagikan diha kanimo, O God.